salamat sa kadagan sa akong trabaho rong adlaw ba. May na lang nahuman ra gyud. Charmina? Uy dong, unsa man? Unsa man? Nahuman imong trabaho tanan? Ang manok gilawgan na nimo? Oh, humana, nalawgan na dong. Aw, maayo. Saman nakandam nakakanunon re kay mamahaw ta. Sige dong, magandam sa ako ha, mga una ta. Sus, plat na pod. Sige naman naka-plat ning bahikan ni oy. Dong, mananghi di ko sa imo ha dong, nakoy adtuon didto ah. Asa naman pud ka madto? Basta dong, importante lang. Sige ha, moadto na ko. Asa na pud ka ning bayhana ni? Ay basig mamalit ra pug bugas. Kining bayhana ni? Ganina ra nila kawa pagid ka uli. Oy, pre, sayo pa kay sa buntag murag high blood naman kay ka? Ay sus pre. Ang akong asawa pre, ganina ra nila kawa pagid ka uli. Aw, basi na ra to importante nga gilakaw mo na langay. Dong, Aw, nanam day imong asawa pre, oh, kinsa man iyang kauban? Ang buntag ya. Hoy, kinsa naman po na imong gidala? kanang dong, mga igsuon ako. Kabalo man ko day. Pero ayaw giignag, diri na po na nimo papuyon. Dong, kabalo baya ka no nga wala si mama ug papa. Ako ra man lang bugtong igsuon nga nabilin. Isa pa, ako man pud ang nanginabuhi dinhi sa balay ba? So karon namlansi na ka. Namlansi na ka tungod kay ikaw rin ang inabuhi diri. Day, una-una day ultimong isa ka kilong bulad. Di na tagapalit nga karon, magdugang-dugang pagkana nila. Ayaw pud pag-ingana dong. Mga igsuon gud na ako na, syempre maluoy gyud ko. Oo day, mga igsuon na nimo sila. Pero una ka mga dagkog lawas ana. Siya ro gina sila mangitag trabaho nito para mabuhi na sila. Bati ari batasan ng bana ti ay. Mangulo nang guro mite. Unsa? Muuli mo? Kabalo baya ko nga wala na may mapaingnan. Asa man daw mo be? Mamakal na lang mite. Ang importante te, ang nabuhi mig tarong. Oh, maayo dong. Kay nakasabot ka. Dili kay magdugang-dugang mo diri. Dili ko mo sugot daw nga manglakaw mo dinhi. Magulang ko ninyo, obligasyon na akong akupkupon ta mo. Wala na siya labot. Unsay giingon nimo? Wa ko'y labot. Wa ko'y labot. Huna-huna aday. Kining panimalay. Ako ani. Ikaw igura ka na kay puyo diri. Oh, dawat na ako nga nakipuyo ra ko dinhi. Pero giuna-una ba nimo nga ako'y nagpakailam tanang trabahon diri sa balay? Ultimo mga igsoon ako, dili nimo dawaton? Tao pa ka? O sige. Musugot man ko dahil nga diri na mo puyo. Pero huna dapat doble kayod na ka ha. Kay nagdala pa kang mga pakanunon diri. Oo, walay problema nga magduplikayod ko. Total, mga igsoon man ako ni. O sige day. Tanaw na na to. Ayog ka bala ka te kay tabang pag mo. Salamat kay tiha kag gipapuhi nimo diri ah. Walay problema dong. Importante nga safety mo. Tara, mga una ta.